Bueno, ladies and gentlemen, ipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng! Well, kumusta kayo manan, asong kimi? Naimbag nga oras yung amin ngawan labas. Alas, sige! Kas iti sigod, adi pa'y matlaan agbaliw, at to'y manan timaysa nga istorya, nga income ipaay kada kayo. Kat siyempre, istorya anaadaw manipod iti dinto agkupas apadas kan pakasaritaan, to'y kakaisuna. The one and only abida tayo ani, Kapitan Enteng! Gadakman, sa dutak amagmag nag-amin. Para! Umunod kayo lang, Kapitan. Sana bale, tanalawa pa'y di taunag. Ay, agyamanat! Wow. Nagana sa'yo. Kada mabuya a boxing dito'y ulit-tilugan. Kada nakakabit ako tabil ibitay. Uy, mayat na! Nakalugan ka nga lutan. Kada pa'y pagbuyaan. Uy, mayat! Kapitan, ibagayo lang no idepek data DVD. Ay, saan ah? Ay, nagkanas tupay. Orso na dakti pabuya. Kastaya, Wayne! Ay, pasino na ito mabuy-buya nga aglablaban ita? apay, di yung malagi. Di yung makita dagiti naganda, Kapitan. Eh, jak malagay. Kasla nakikita ko na kita amok siniro ah. Ni Mike Tyson kan Holyfield dagita. Apay, di yung malagi. Wunay na. Ay, pa'y matagula. Mukasan mo kinamay ani Holyfield. So, apay anaabak ni Tyson. Apoy matgayam ni Tyson. Inagagayam ka ba ilan ni Holyfield? Kapitan, jay tiyo. At datayon dito'y paradaan. Nakasangpot tayo na yan dito'y syudad. Uwin, Kapitan. Apay, sa dino ti papanan niya kumas. Agawid ako maa. Saan mo't adito'y syudad ti papanak? Anya, sa diyo yung bagbaga, tapno yung tisag kayo kumaitay. Naganasak namin tinagpuya iti boxing. Una yan. Sana bale, malumita, sigurado. Ado ti agawid. Mabiit mo't lamang kargaan dahi tilugan ko. Saan taon na yung marabyan nga agawid? Sa pa'y mabisina ka na. In kayo pa'y mga naa, yung sakbay na. Tiyo, Kapitan. Kwa pasensyakan. Awan kwartat ita. Umanay lang nga igatang ko iti tinapay aka nagtimbul sa. So pasensyakan kwan. Si kamot nga men. Di nakmot indi sag iti na ibato ka iti balay bay. Anya kay nakadandano na kung dito'y sudan. Warog, rabiin, ngamawan pa ilan ni uncle mo. Diyak amo antay. Apay, di mo nadlaw. Amangan mo't no napan nakiinom iti arak. Ay, diyak mo Ngam, imo na iti anagawid, ngam siya. Ne, apay ngay. Sumipngutan ngamawan pa ilaan. Win nga raw. Grabein kat awan pa lang ni Uncle. Warog, adaman kidawagkan ka. Anya day tantay. Mapanig ka ijayan da pari badong. Kakitaan, amangan no ada ijay. Amangan no agin inom damanan. Sige, agbati kayo nga ro dito antay. Tama pa na iji ayan da tataba daw. Una yan ayan ni Inteng. Sa di numan nga tan ay tinapnapanan na. Rabiin, awan pa'y laang. Ay na, pagdandanagan na ti tao. Tataba daw. Ano to yan? Ni Kuwarog may tagpukpukaw di tawar. Tataba daw. Mapay nga taya. Ano to yan? Oy, Kuwarog! Mapay nga pukapukaw ka. Mumlang nga ro darabeing. Umay ko kumatamagay no adda dito ni uncle ko nga intay. Awan! Umayla day jay, no ayabak nga ginaw. Apay nga Sa dino nga ro din ti ayan na ita. Diyan mo Mapay awan di jay balay da. Awan nga raw. Iso madandanagan ni Antibanang. Sige. Inak man la ibaga kini Ante nga awan dito ni Uncle Inteng. Badam, anya dyan ang agkoetay.
Kasla damdamagan ni Kwarog ni Kapitan. Wayne, saan ka no pa nagawid? Ah! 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 Mapengag katawa ka. Ay na! Anyan katawaan ko nak. Ni Kapitan na! Apa ini kapitan? Ay! Ay na ba daw sigurado? Iso ang narabyan na niya ay tanapan nagaram. Naguray ka man tuyang. Apay akas taman yung tiibagbagam kontra kinkwana. Amom. Uray at dasaan mi apagkinkin na awatan numaminsan. Amok mayat nga awan aramid na akas jay. Na, itaman pa nga isakit mo ni Kapitan Badaw? Una, madanaganak. Uray kumparik lang dayjay. Adamot ti marik na kapanagdanag. Ah, Hanggang mas dawak man. Tapaya sa ampay laan nagawid, kitnay, rabiin. Igawan nakman. Mabisinag. Kaya kunti manan. Ay, anay! Apay nga ang sinipat ng anay ko. Agaw ka ko nagtamabisinag una yan. Apay, naggapgapuam nga minaya. Ay, makapadanag ka. Ang kakatagaon. Ang sarita tayo itong madamdama. Antay! Awan mo tiyang... Na! Daan ka magkaya man ang gail. Apay ayam. Pinagdandanag na kami. Abay, sa dino tinapanam. Yesudan ko. Ah, Wen gayam. Apay, anya nga minti inaramid mo ijay syudad, Hindi agawin ako man. Nakilugan itilugan ni... nalipat ako. Basta nakilugan nak. Ijay anaamwak. Nga dagayam DVD player iti unag tilugan na. Kat, apay kumano ada DVD player itilugan na. Ay, naganasak tinagbuya. Nagpipintas ti pabuya. Ada pa'y tukar na country song. Na, Ada pa'y karate. Wrestling. Nagano. ha? At damabuya akas ta ijay lugan na ang Ay, gail. iso nga hindi nalipatak tinagdisag dito'y ayan tayo. Ay, nagdiretso kami ni Jesudan. katimbag no nagbayad ka iti pletem. Ay, kwa, ay, saan ata awan ti pagbayad ko? Ay, nagalaskan inteng. Nakilugan ka tapno makibuy-buya laeng. Di mo pa'y binayadan ti pamasaheb. Di nakngaron indisaag, hindi na ibatugak dito'y balay. Na, Di naman impalpalagip. Di basol na. At dagayam mabuya iti dayjay alugan ang gail. Ay, uwan nabiit la ka nga impakabit na. Nagganas ti agtugtugaw nga agbuy-buya. Gail, anya ngay nga ro ti binuyam ijay ang gail. Boxing, kasjay. Kung na ti driver asukatan na iti wrestling, ang jak intulok. Replay mo't jay laban da tayo sun ka ni Hulipil na binuyak, nga mayat sika. Naabak gayam ni Tyson. Imbag ta imbagam day ta ang gail. Apay, Sakto mamot ti mapanagbuya iti dayjay alugan. anya? Mapanak man iti turning point. Inakitain nagbiyahe iti na dyan alugan ta sumabitak. Sumanin na dyan, agbiyahe manan. Makisabit ka. Ay, mabit lang! Nagpasyunod kayo, Kapitan? Ay, uwan! Ay, imbag ta di ka pa'y napan. Ay, at pa'y laang na. Pabalin pa'y, saan pa'y anap no tilugan mo? Ay, sus. Ala, sumunod kayo marunod. Tagrubat tayo. Ijayak asinag ti pagbuyaan Ang gail, dito'y kaabay ka. At kaabay tang agtugaw. Na, abda kamay, kwaraw. Wan, isungaw may ka dito'y abay ka. Wrestling ka no, kati kabil ti driver ang mabuya. Nakapsot magayam din negro ang gail. Ay, sige pa natampay. Kasta. Ay, anay ko kapitan! Tisa ka! Sorry. Abay nga minatumakder ka ngayang gail. Natumba man na. Ay!
Anay ko! Anay ka. Sige pa maabakan. Anay ko, tiulog. Muli ka lang, Gail. Ay, tugtog ka lang arudan. Anay nagsakit, tiulog ay. Agsimpa kayo, Kapitan. Ada sumber ka pasahero. Tumuntag ka man, Kwarog. Ha? Agabay ta nga agtugaw. Anay ka. Sige, dito ka ngarudan, Gail. Nasakit ka dito na itugtog nga ulaw. Talda ka man. Pun gayang. Kasino tinangabak ije buy-buyain tayo itay. Pante! Saba limot man ang taglablaban. Dito tayo para daanan ako. Jeffley tayo, Kapitan. Ay, Kwarog. Itad mong jepliti ta. Anya? Di ka plite ang Gail. Ay, sakto mo timang inton malam nga agawit ta. Ay, darason. Kain ta pa'y mangan. Unay kayo umatain. Imay kayo lang nakibuya. Di umat itintipliti yaw. Ay, sakto inton malam. Ala, itad mo. Tain ta pa'y mangan. Darason ah. Nay, ada ka may kwaraw. Sap-sapulin man ni inting bating-teng. Saan tata? Imayak lang. Tadda umay ko ibagakan ka. Hanya dayta. Kayat mo ka di mo ti agbuya iti risling. Wano bukseng. Ay, wala. Kayat ko Amo mata paboritok da kita. Hanggang ti parikot. Awan ti pagbuyaan dito'y ayan tayaw. At da pangawisakan ka. Napintas ti mabuya ijay. Sa dino kwaraw. Iti may saalugan nga agpaspasada dito'y lugar tayaw. Payad da mabuya iti unag dayta alugan nga ibagbagam. Adda ka country songs. Ha? Kan mabalin pa iti agbuya iti risling wano bukseng. Mabalin pa ti ag-request? Mabalay. Ay na naggana sa'yo. Ay, sigurado kang agbiyahe inton bigat. Kadwaan nak mga raw. Wow. Agbiyahe ka na. Tainton birnis ti kuding na. Aya, ay, inton bigat kwaraw. Dagasin nak di tayo. Kwaraw, apeng adi naman la ilukatin ti DVD. Sana ilukat inton agrubwat tayawn. Aya, Antaman kita wag tatabadaw. anya man ang data. Awan ngamin na ibulsak itakan. Anya ti kahit mo asawain. Iplit siya nakpay lang Bayadak tumot lang inton makaurno nga. Anya. Nakilugan kang awan kwartam. Sana balay. Taitalang matdaytaw itata. Ay. Mabalain. Agyaman ka kwaraw, tadda kwartak. Iskiyos! Ala. Gayak man nga tugaw. Iskiyos! Nanay. Ay, ko, tisagak. Anay. Adda ka magaya paray. Ay, sure. Ay, anda ka matparay. Wala. Namuak nga may, nga da mabuya iti da ito'y alugan. Iso nga naglugan akmutan na. Ala, dito'y kasangok nga agtugaw. Tagsango taman nga agbuya intun madamdama. Ay, data! Wrestling man ang tibabuya. Ay, pustaan ta paray. Kaya't mau. Ikaw na. Ngam din ni Kruti Pusta, di kalbaw. O, siga, anya. Siya. Tekas la Pilipino, titak-takder na. Nagyan Najay nakablaw. Nagyay. O, sige, pustahan ta. Manaw. Siga man. Uray manaw. No kaya't mau. Uray di para ka rin tayo lagi itong sumangpit tayo iti syudad. Del. Away, naglaka. Day talaga yam. Sige, no problem. Yes! Yes! Saor di pinustam. Nabuyam samot tun da di alaban. Iso nga mom ti pinuspustam. Ay! Sana niya? Iso asikat di makamu iti ka rin tayo itakadakwara. Awanay. Nabatan. Jeffley tayo, gayam. Na. Ay un gayam. Jay pliti tayo. Si kamot tun ti makaamaw. Anya? Implit jak ni kwaraw. Iyay. Maray, awan pa'y lada kapitan kita. Awan pa'y mat. Napan ijay barangay hul itay bigat. Apay? Ay namaray, saan nga je barangay hole tinapanan na. Na. Apay akas tati ko nang. Papanan na kumangay. Kat no nagkukuyog da kadabadaong anapan nakilugan ang makibuya ijay lugan nga ada DVD player na ngagpaspasada dito'y lugar tayaw. Anya?
Ay nagalasan ti aramin ni Enteng. Ay mangibabain a talaga. Awan, sa ordi pinustami tay paray. Naabakakit day. Talaga kit di akapoy na di anigro Nagdakil abagin. Nagkapsot meddanog na. Yes! Makaawit tayo nito matamdama. Eh, Kapitan, itaak man na ba yung agtugaw? Takayat ko matagbuya. Hindi ka abay ni Badong, takaabay ko ni Kwaraw. Eh, Tata Badong, itaak man na ba yun? Taday ti man CD aginatang ko, ti ipakabil ko dita DVD inton madamdama. Tayo sa tibuyan tayo. Ha? Agkabay ta ko nam. Ay, sige na nga raw. Nay. Agura ka. Abay. Anya ti mabuya dita CD nga ipakabil mo ako nam si Ka Toms. Wrestling, Kapitan. Di laban da hukugan kan Undertaker ka Oy, Kayat ko man na ba yan? ay, wrestling the Undertaker ko nam. Umayat ah. Ay, siya. Uwan, Kapitan. Apay, kayat mo tapos tanta. Ay, una! Ngam ni Undertaker ti kayat ka. Oray si ka ni hukhugan, kayat mau. Ay, katuwa na. Day talaga yan. Sige, buyahan tayo nga ron. Inton maramdama. Ay, data. Uy, magrugay. Manutipos ta. Saka, no manuti kayat mo, Kapitan. Uray manu. Basta Undertaker ako. Sangaribo, Kapitan. Oh, kayat mo? Pagtitikla dito. Nay. niya. Apayan ngay paray. Di ka matlag sa uditan. Anya ngay makipusta ka pa'y wano saan. Ay, kayat ko sige. Sa nga ribo man tipos to. Sige! Kasta! Itinag mo hukugan! Nagalasan. Nagkapoy mo't gayam ni Undertaker. Sige! Awa pa'y gunguna na mo't nagdakal. Kasta! Naglay! Ngayon, mababak mo ito ni Undertaker. Ay, sus. Awanin paray. Naabakin di manok mo. Naglaing! Sige! Kasta! Ay, dayto! Naglawag mo, Kapitan! Nabak ni Undertaker! Sige! Tuyong tapusang! Tapusang! Kwa. Oh! Anya nga, Kapitan! Nay, Kapitan, Tata Badong, nakasangkot tayo. Luto yung tipli tayo. Oh, kasano ngay paray? Naabak ka matay. Pasensyakan. Ay, anyat nagan mo itay. Marlin, Kapitan! Nga marlon, di kaya ko ngayon huwag mo kanya! Oh, nyay! Ito yun na dyan pusta! Napakamad! Pasensyakan man lang. Awan ka di kwarta. Punpunak laday ka. Imayak la agbuya. Wala akong pira. Anya! Naglastog ka makipinusta! Awan madgayam kwartam! No saan ka lang, Kapitan? Dinanog kan! Ay, una yan, Kapitan! Apay, awan ti sabani apagpuyaam, asaan aditalugan? Uncomfortable mat dagiti daduma anakalugan. Kanti madi, agpipinusta kayo di tao nagtilugan. Ay, unay kan aya, Kapitan. Kasla saan ka, Kapitan? Ala, sige! Dito ang tinagibusan ti sabali pangay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ti kakaisona. The one and only abida tayo anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Romel Sarmoyan. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Jonah Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangat.